Bueno, manghigala mga kasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Digoy. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Digoy. Kini akong problema bahinas kung sa ampot kog natural bigyan niya nga mga saba ba kalit lang niya way hinungdan pero aron yung masabtan akong sugilano ning akong asawa no inaniyaw na ko pagsugod ang tanan ha. Babe, Pedro, kanta-kanta ta bay, mingaw ko atong kanta nga bugnaw ang lasang, mabugnaw ang lasang ba di ba? Mabugnaw ang lasang, kaya mabugnaw ang lasang. Larga. Mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Ang silaw sa adlaw daw dilihikitan. Ang dahon sa kahoy kung sa hangin huypon daw sa makatahong sa imong pahiyong. Gihangad kong langit og nagpakiluoy nga makunta ang gugma mo in town. Ang akong kakabus og imong dawaton isaad ko inday ako kang lipayon. Pagkahabog inday sa imong gipuy-an daw sama sa langit nga nanganaw-kanaw. Dili ko makabot ang imong kaanyag kanaog lang inday bukton ko naghula. Mabugnaw, analala ko to, analala ko to, Dungdoy, analala ko to. Ay, tatay ay punso tatay punso. Ikaw lang, tay. Digoy, ayaw palapig pa andire mong asawa, eh. Laki ka, ikaw pa, padre di pamilya. Tatay, sa doy. Pina ako pa nabana na imong asawa, eh. Way siguro pulo sa na pustiso, eh, po niya. Tay. Kas, Digoy, tay punso? Ayaw, day. Ikaw na, day, niya. Wa, day. Ano taon? Nakita mo nga seryoso kayo mo magsulti. Sabay ka pa ng sultihan day ninyo, tay. Wa, day, oy, wa. Pagsulti sinuod, tay. Mintas wa pa ko masuko. Di ba dong? Wa, day. Adi ay. Inyo lang lagi hapon kong gibuang, ha? Day. Dusay nga, Delia. Inyo gid ang polbuhon ng akong kaspa, ha? Inyo gid akong pasukon. Wata ko niyo diha. Tara, tay. Patay na to. Sige ko ako na, tay. Hilom, gano'n ko daw ako may mong basolon. Sasabang ko kay kasandan ko. Hilom na, Digoy, oy. Bitabang ra ko katanaw na ko ni mumurak ang manok wagi atay. Sakti lang, bitay. Sakti lang. May ilab ti among kinabuhi ko. Oh. Wa bitaw ko magpasagad unta pero di mo gud malalim magsige na lang kag ingon ana. Si bako baunsa ka diha ha? Pasagdan ta lang dai kas. Anaon ka sa ayaw asawa. apil sa mo ang kauling Ako problema. mangod. Hey, bida. Pauli sa to Digoy. Biyahin mo asawa. Kinsa biyaan tay punso? Ay, patay. Kinsa biyaan? Pata. Ako? Tubag dati. Biyaan ko si mo anak. Dili day oy. Kabuutan nimo ha. Butan di ay. Sabay lang ba? Darbag sutang. Kaya ko na ko kabughag tao eh. Ay. Mamugha ka day. Kami na lang. Wa na tay para sugnod. Pagtarong sa inyong pagkatawa, tingalig ka mura kong isugnod ron. Ha, Digoy, Ata, day. paglukag dito. Lawgi itong mga baboy ha. Kapoy niyo din, wow, mga ayaw. Uy. Pita. Hilom lang tay. Dili ni mahimo Digoy. Dili magsilbi mo ni klases asawa ni. Ugul, baka di mo rin mo asawa ako na. Sagdil na tay. Mabutra pa daw nga basol rin na siya siyang gibuhat. Maabot ang panahon dahil nga musukol lang din yung daw. Kana? Armade na. Maunay akong gipaabot. Recorded by X Thunder Gaming. Ang tinuod,
Naluoy kay kus kong tatay taon tungol lagi taon kay murag dinaw-daog mga ikos kong asawa taon maldita mo kini akong asawa. Tanan mo mga silingan hadlo ko dani niya. Unya. Digoy, miniwang lagi ka do. Ni membro na ko ni Leonard nang. Siguro Leonard ba? Uy. Nag-diet ko nang siling. Pagtsur, oy. Kakusog na mong mulamoy, mag-diet ka. Ay, kawabe ni mo'y angay nga mag-diet, Digoy. Dako, gug kay kaglamoy ko. Balikon gyud ni mo tawag kaon. Balik-balikon man nimo dako kog lamoy nang bida. Baya Sus. ni mo, Digoy. Natural na. Maubitang nahibong ko nga dako man ta kaglamoy pero nganong naniwang man ka. So ba di ano eh? Sige magkabalik-balik na. Dako og lamoy. Unsa ay gusto nimo kanang di nako kamaong mo lamoy? Ay di ba? Mangutana lang ba? Nganong miniwang man ka? Tungod is problema nang. O kana, munay gipaabot na kumustong tubag. Oh. Dili kay moingon ka nga nagdahit mangkog ko. Wala padung na sanas. Wag taw angay ni mong moingon Wala. nga. Padung. Miniwang ka kay nagdahit. Padung na sanas dako og lamoy ron. Tanaw ron. Ay dili ay. Ang tinuod mao gyud ay akong gustong madungog. Kay imposible man gud kayo. Kadako ni maglamoy. Nasad bida sig balik-balik ka na. Ay, baya ni mo. Pasayloa lang ko, Digoy. Ha? Nagkakita man kong kugod sa kamatuuran. Ang angog. Kuan kining unsa man kamatuuran na imong kitaan be. Nga ang nakapaniwang nimo. Ang konsumisyon sa imong asawa. Nang sa tinang na taon ng saludoy. Bida. Saon na sawa man nako, mahal man nako. Pero di sa na maayo, Digoy, oy. Dili maayo na. Ngayon ana lang ba? Banago ka. Siyempre mahalon ka, bida. Ako pa'y naasawa ni mo, Digoy. Ay, doon ta ka magmahay. Ya. Sorry na saludoy purbida. Oh, lagi. Ayaw lalain ang pagsabot. Kay kining ako, real talk man eh. Real talk na. Sa nakita agad na mo, nga kanang gibuhat si mong asawa, murag, dili man na magkatarunganon kayo. Ay, magtiayon gud mo. Ba nag-asawa, dapat magminahalay. Dili kay magsininghagay. Maluusad taon may uy nga magtanaw og maminaw. Ha? Nga, banghagan lang ka, bisag dakan tao. Balikason ka, usay lang paruhon pa ka. Ako ano man na nang salud, pagmahal mo na. Ay, pagmahal si mong mata. Akong banaw agad na, katilaw na akong singhag na kanang mag-away mi. Ubang, magutsar mo na mo gaway mo na. Magpinikatay ra. Awas mo din yun. Yung anak mi mag-away. Magkatilaw lang sa bangag na ko kun magdog na mi. Ano ba? Ano man ang? Kay dili man mo barog ang iya. Di akong singhagan. Bungo sa ito. Kuya, magudanan lang. Oo, taon. Pero pinangga tong banan ako eh. Sa buhi pa to. Kay patay naman to. Aw, wala ko'y banghagan. O niya, kinamas ng sino yung usbing ng tao, paramdam na nimo, nguyab ka na nimo. Uy, ayaw ng kawahan na. Ano man? Ay, magbuntagay na lang kung banghag ana. Daig ng dahi. Oh, katawa man ka. Mapagaw na lang tawana. Ay, napagaw ka na? Napagaw ka? Mapagaw lang ko ana. Muna ako ng ilisdan. Ha? Mo ba? O niya, kita kag nga iilis mo. Naunta pero buta man. Ito, kita mo na. Kakita man pero buta. Tawa ko na na makakita pero buta. O sa? Oo. O sa kung itabuan na nga kita pero buta. Ay, naaragot siya sa akong atubangan. Makakita man na siya, pero wagod makakita sa akong kaanyag nga naa na sa iyang atubangan. Lingilinga ko. Kikita mo na. Pareha siya ni Mugnaong. Mabungo sa ito, ipagkakinort. Arin ako na koy. Ay, balik dire, digoy! Di naman sa ka. Oh. Manong karoon ka pakita ako? Dira raman ko sa atong silingan. Dira lagi. Ano man kay panguyaban na itong silingan? Takta. Sinti mo itong istoryaha taon. Ay, ano ko taon? Ingna lang bitaw, sakpa na lang ka daw. Kung sa taon ka taon dilyaw eh. Basi giminga ko nagkulata di guya ka. Sulti lang. Litsi ka na. Bito, gimingaw ko taon. Paita sa na ng gimingaw eh. Naon sa mataon ka. Mingaon ko no, mingaon ko kulata ko no. Hoy, tubang rin ako. Lakaw, minuon ka. Tay. Ay, maulay akong giingon ni mo. Yawan ko ni mo tayo. Bisa dugay ka akong reaksyon no. Dugay kay ko. Ay, ayaw lagi paandir ang imong asawa. Ha? Patulawan. Tay,
Patilawa, banagog ka. Tay, purso. Sawi ko no, ha? Ikay kulata niya. Purso, tay. Sawi, kulata, ha? Ha? Nakadungo ka ba? Kinsay ko natahon, tay. Hala. Puta, tay. Kuan day, Kinsay ko natahon. kana ba mga tao nagbugal-bugal diha? Ako ipakulata niya. Kinsa man? Kako Kuan. kulata na, kinsa tay? Sulti ko kinsa na, kay kulatahon ko na. Oh. Kulatahon ko na sugas adlaw. Sulti, Kinsa tay. tay, Ponso? Recorded by X Thunder Gaming. Ina lang ko kinsa niya na. Kay ako ray angko na. Pida. Dugaya na raban akong wa makakulatag tao. Bisag buwang pa na. Ay. Ay, nang ko dire. Ano sa ko nga re ha? Day, asa bang ka, day? Ngita kong tinig basay. Kaiso ba yung asawa ni Kuya? Karoon ba ka na? Malito kay na. Ay, murag ipatapsingan ko da. Tapsingan? Nga naman, tay? Ngon manggod siya, bisag tiguang pangayang kulatahon. Ako pa, bisag ako, pwede niyang kulatahon. Ligoon ba mga gusto, tay? Pwede kayo, tay? Nanayate na. Day, pwede makikistorya ako kanimo kadiyot. Tama na. Masig mo samot og saka kong dugo ha. Nang guga high blood taon kita. Kina-high blood ako. Na-high blood ako. Kuan kining. Na-high blood pa ko. Ayaw, naitaw! Wa! Abi na kog na, Day, naunsam taon. Kaya malago tao rin, naunsam. Ngano mo kalma mo ko ha? Ngano? Kining musakam day ng dugo. Wa ko'y labot og busaka di. Kalma lang, pamina ba? Relax. Naunsam ka, oy. Day, parang late ba? Ibalik ang panahon. Namuyab ko nimo. Imog yung pusog to, day. Ngano man? Aron mo konsumisyon ko? Maglabad ako ngo? Di na ko'y. Ngita ko lain. Unya, kanang mau na di. Balihon na to be. Ikaw ko na be. Ang kining mo sawag yapon ko nimo dahil bisag maldita kay ka, bisag yung ulat kay ka nako, bisag pirmi lang ko nimo balik-kason, ikaw pagyapon ang akong pangasaon, kitag yung duha ang latid sa tadhana ba. Di man ko parehas di mo nga ang mga hangol mangita gyapon lain Hangol na. Tako ka ano kang tabi ya. Sabi di ay ha, di na hangol na yung anak mangita lain, bisag ibalik na to ang kagahapon mangita. ayaw, naitaw! Wa lagi! Aw, abi na kog naitaw! Wala taho to ko ni mala karon. Akal malang ko dai kay blood bataw nimo. Oh, buot mga oy. Di man natakihon ako man. Ayaw, naitaw! Wa! Aw, balik lang ko, ma! Ay, pag asa to sundang bi. Asa to sundang naglabo ko na. Pagpuyo na dili ay pagpuyo. Ni ako na problemahan sa akong asawa, Ate Pres. Mambina, palihog, uyawan ko at takihon ko ang ako asawa taon sa iblad. Kay dali kay masuko. Niya ako ipa-check up, di ba maminaw? Saan ni nako siya bam, Ate Pres? Palihog, unsa may buhaton ako ani akong asawa. Tabagi ko ninyo, bi? Unsa man, kung kamoy pasultihon, digoy ni. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sender na to karong adlaw. Dok na to sindir na to, Dro? Si Dodong Si Kuan? Michael Jackson? Ito to? Dro? Ha? Digoy. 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 Digoy da Digoy. Digoy, yun nga kini si Digoy, Ate Pres. Kasi problema Digoy. Problema taon si Digoy, Ate Pres, kay isuga si asawa. Ha? Grabe. Singhagan na siya pirmi. Way kadlok. Doy. Hasta ging amahan ni Digoy, iyak apil. Nay nangayo-gayo, gukdob ng sundang. Balik apil. Ita di asawa. Oy, Dok, Digoy, matay. Ako dong, nambot lang, no? Mas maayo nga. Iso kasi. Hindi nila sa yung kuhan ba, atom ng asawa, no? Pitula sa na, dong, dukla sa na Mauna. Ikaw may laki. Ano madlok mo ka? Ay, tudlok-adlok ang dadada kang sundang. Basi gibuhatan niya, kay parandiron ka niya. Para madlok ka. Ulam sa tumbuyon mo niyang asawa. Tumboy-tumboy. Nidungga ba na? Si diri ka kasagang. Pag nidungga, bunali ka bilya. Simple na. Bitaw kay Andiron makanak maayo. maandan man gud siya. Maandan man ka. Maluitan niya mag. Ay, sus. Ay, lang palit og pistola kay mapriso ka. Kuha lang yun, suko lang. Bunalay mo kapilya. Ay, day, isog yun ka. Sabot Kani mo ha. Sundang, ako kabilya lang. Kabilya lang imo. Inighata na, bunali ni kamo. Tagak ng sundang na. Bagay na mahimo. Gamita ang uno sa kaning 12 pares. Ang uno may gamita. Uno primero, 12 ikaduha. Kay para ari na i-ghost down.
Kani ubaon ni uno ma ati pres. Ah, bali uno ni. uno. Nya, ora pak ini gono ay nagbuha hata niya. Hapaki gono nya dos dayon. Naong dire goni mo sa may aping dapli. So maghimo pa tag numero 1. Pero uno dos ano ra ati pres? Ano do sa panakot si? 1, 2, 8. Uno, dos, tres, cuatro. Mau ba? Cinco, bunal sa kasay, 7, 8. Maura. Natin na number? May number na. Ah. Dado gisto. Bunali nagbuuno dong, inihata nagtigbas. Uno ha. Oh. Ay lang himuag noibi dong kay ari naman na sa tunga-tunga sa uati pres noibi. Nauna pak witik ba. Pinaos noibi. Ayaw lang. Kana lang uno gamita, uno dos kay para tagdam na imong asawa. Bamo say mi kasulti kay makaos ako. Good morning. Arita sa Mateo 2. Ah. Okay? Mateo 2, versikulo 14. 14 ba? Ah. 13. Tulungan ka mo eh. Ari na ko na kay mo ato ko libin. Ang tulog ko balik. Okay. Mateo 2, Binakwa. verse 14. Okay? Maingon diri. Bangon dad-a ang bata. Okay. Usbon ha? Mateo 2, kapitulo 13. Bangon dad-a ang bata ug ang iyang inahan, pangagiw kamo ngadto sa Ehipto ug pabilin hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitaw ni Herodes aron patyon. Ako ning ibasa ididikit ko ni sa mga bana parehan ni mo sir, no? Kay matod pa din sa Biblia nga kani si Senyor San Jose wa do ka kamatikod nga nisulti ni bisag usa ka linya ug basahon ng tibuok Biblia wa do ka kakita nga tingog ni Senyor San Jose bisag usa ka linyapan gi-consider siya nga labing buutang bana sa tibuok kalibutan, no? Ako nagibasa, ako yung ipanayon sa unahan. Lucas 1 verse 38. Ari na sa ari na sa Bukas uno. Lucas 1 versikulo 38. Ano ba? Maingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Nya kani iyang ba asawa ba kisay sugo ni. Ug may biya ang anghel kaniya. Ako ning gibasa Gulyat, una na kong gibasa kung balikon kay wakakatulog niya. Padungga. Una, Mateo 2 verse 13. Bangon, dad-a ang bata ug iyang inahan ug pangagiw kamo ngadto sa Ehipto. Si Senyor San Jose nagisugos anghel. Si Senyor San Jose si Bana, wala mo tingog bisag hutton pa nimo basa ning Biblia nga mura kabagaag sa kadangaw. Di ka kita nga tingog Senyor San Jose. Apan tagi consider nga the most obedient father. Pero nakatingog pa sa Karias ba no? Dili mo to Jose. Senyor San Diba? Jose. Sa San Jose, wala katingog. Pero sa Karias, mas nakatingog pang San Jose. Aw lagay na kanang ako mo sabot. Ako gikumpara magud ang batasan sa banag sa atong suwat. Butan kay ba na ha. Unya ni diretso po ko diring Lucas. Katong sa kang Lucas nga si Birhen Maria na sa nitingog nga iningon nga matuman unta kanako. Ako pong gibasa ang kinaya sa asawa. Karon, ang akong konklusyon is kanang imong asawa wa man tingali ni mo masampalungi nagkausa sakto tong gingon ng Gulyat tong ni Priscilla. Kay naamang goy mga bana Gulyat nga moingon mubakyaw kuno sila sa ilang kusog kuwangon ra ang asawa kay babae. Babae man. Apan ug moingon kag kanang na ang patelari mo ko sa aron mahigmata kay basig natuog siya sige lang siya minaldita bisag tumboy pa siya aw nga naman mag-eskrima sila tanaw kasi mapilde Lagi mag-eskrima lang. sabot ay mo lang ang patilawon ug imong lingion po dito sa kanang pagdisiplina sa sikataw labi nag-ares mga anak mayon po dito sa Biblia ang bunal dili makamatay kun dili makaluwas Kana. kanang na ang ipakita ng imong pagkabana ayaw po naman sa hilab tig eksakto yung buhat pero dili na eksakto yung ibuhat badlungag yun badlungag yun kay hasta ko lang imong papa nga ugangan serbe apilong ko niya ko apilong ko niya sampalong tagbason ko niya magkalisod ayaw kay why kalinaw imong panimay apan umingon kay biyaan imong asawa kinasalba ka mo O kinasal yun sila bang Babae ba kayo hindi kinasal. kinasalba sila ug imong biyaan mo problema kag asang yung mga auto Kini ato ang mga problema diri ba mga kuan puros guni kinasal. okay Sige, okay ba? salamat kayo sa pagpapalala itong tulumanon Wala ko ang Pasol Tihon.